Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Kilot of Digo City, Davao del Sur, Benal. May gabi guys. First time mo nang kita ni para sa imo ani. May gabi sir. Ano sa itong pamatiron? Sige. Ano ba? Pagkatulog. Sobraan? Dari murag binhod man rin. Sikas. Murag pinhag. So pagkat ay sa ating daw. Sa mga panood sira ba ni? Dali man. Galaw-galaw. Pareper. Oo. Kasi ito balay mo sir? Kaya San Agustin yan. San Agustin. Basig na kay shout out sir. Shout out sa taga San Agustin. Tapos ako mga slingan, tapos sa Barangay Testimayo, ako mga gidikanan diyan, mga isoon. May gabi. Yan. Yan, shout out sa taga San Agustin, Digo City. No? God bless po sa inyo, nasa Sabri at Tabangan. Na mamayo yung pinapamatis kalawasan. No? Siyempre, kalabanan sa pagkantos Ginoo. O sa tanang gabudol na sa kuha, manikamutan. No? Manikamot kung na mamaayon, matapos kumain mo. Pahit kayo natin kinapamatis kalawasan. Ayan, shout out po sa mga viewers, regular viewers. O sa subscribe po sa YouTube channel. God bless po. Ayan. So gusto ko lang gugilot guys para sa inyo ani. Nabi guys. Okay, tanggal ko na ang consult ani. Isa. Dito. Wala dito sa amuang. Suki na mo dito sa kuan ba? Suki na mo dito sa kuan day ba? Sa Patagan. Buena Vista gikan ni Kapatagan. Buena Vista. Tamo na siya. Ay, mo ka po yun. Ganyan na mo bumikinaw na guys. Sige mo yata ko ah. Lama na. Bulat din. Hi. Ah, Happy birthday.
Bata pa ginaro. Kinsa na imong anak?
Na. Kasi yung dalaroy. Laro din eh. Pasaluin ko lang. Mang! Nina, Mang. Nina. Ito ka na eh. Ito ka. Dahil na din ako, ang bakal. Ito na bang kami? Walang ka nakabasa gapon, sir? Mas hapba kunas ligo wala. Pandakot. Ito gani. Kino? Ha? Tagsa. Tagsara. Tagsara mo ka kabutilya. Ang bukay na, takong ko ng mga Pero, Ahang, pay-pay, uy! Wala. Ewan mo. Itong kuan, fast charger. Fast charger. Madali lang mo ano. wala mo. Uy, wala. God, mo. Mo ka di kaningon dira ah. Ako diri sa sulod. That is not. Hindi ka makatabang. Bukan ka pa tabang ka no.
Kanang mag- Tabang ng duot. Duot na lang. Wala ra gid. Kanina sa day ni. Wala. Wajud ka, ex ka. Nanay abog. Isa ko ka makatabang din ako na kay ta. Gamay pa ako. Gamay. Gamay. Gamay magsisilpon, gamay. Wala gamay kutok. Anak guru. Lepas daw doon na makapart ko sa Ambot, ambot. kamas. Ang yun ito sa kita may mudalan nila dito. Kita may mudalan nila dito. Kape siya. Pa-deliver na lang. Wala na. Di man gaya ka masugod ng tagpaypay, pa-deliver na mo pagkaon. Nalo. Happy ka ta. Morning na. Happy birthday. Morning na. Oh, umay. Ay, lain na, ani. Ay, mawala, Jud ba? Lagot kayo. Siya, siya mo itong cellphone ako? Oo. Nagbaon na ko na. That is na. Ito nagasakit. Sakit o gilo. Wow. Lingret. Sige na sa mga bata sa kapatid. Yan, guro na to na. Karong mahanginan. Nawan ka. Dikikir ko na eh. Kurinti po mo. Oh, dia dong, be. Agay.
di ka uli. Wala kang doon ko. Di ka uli. Uy! Wala ka rin doon ko. Dili man ikaw, ma'am. Ayun, man ako. Inood mo, dito kung ganyan ay ako. Ito, wawag yan. Tignan mo yun. Bigang na kayo. Gabi-gabi ko rin. Nasa ka ba na rin? Hindi man na. Kung saan ka masaya. Ito ato na hotdog. Tumali ko sa balo. Tumali ako. Ikaw. Ay, ikaw panit. Tindog. Ano? Ito pa. Kibo. Dali sa uon. Dali. Nananito. Gipabugnaw na nako. Tindog. Come here. Tindog ikaw. Ito mo, bayan po na kaya. Dali mo. Experience sa kamiro yung luto. Iyan sa karaha. Ma'am. Dali. Kuwain, nagsilupin. Kasi kuwain nagsulupin. Ay, wala yung sulupin. Oh. Panitin na. Ang kaon na kawa kay bawal. Na, titi. Titi. Dito lang na kauna ng panik. Ada makapagkaon mo. Ano na isa? Ika bukan nagsimpon. Hanap na sa kamot na. Libuto ano. Isa. Takal. Inayagan mabalik. Anaon naman na siya. O, anaon. Anaon na siya. Ang labay. Santo. Labay. Mak. Ibutang. Kaya. Harap.
kalibutan. Kukuhay ko bang kubi? Dili magkuhan bago, matikuang ka ka. Gusto ka kalulod, karahay. Ay, go ko ba? Go ko ako. Picturean ka tabi. No way. Dili magkababali. Ikaw nagkarilo sa lang. Yun lang na lang. Malapit na maundang. Ha? Hapon. Okasyon. Sige man ang okasyon. Ano na pong bug. Ibong ay. Ha? Hindi ko sabi kaya. Ikaw na sa dugo. Kaya tulog. Pasok ka sakang direct. Dili ko sa Sabi na kung Dapat nakamauman. Gusto ka na kaliskis. Sayang, kumawa ka na. Ano yung picnic sa sakit to kayo. Dapat nakamauman da. Ito ito. Masaya na ka. Ang dugo lang stick dito siya. Ang pinaka-traitor nga up to at traitor to. Gawa sa siya yung gilid. Si pasayang yung mga. Oo, kinagulo. Kadali ka o kuwan Sabi na kung limang. mukha ka pasayang sa gilid. Wala. Sila na po ito. Take off my lights, girl. Take off my lights. Lemon! I-deliver lang sa kumbalay. Iyo akong tinidor. Sarap tinidor.
Uy, ang tinidor. Uy, dapat nila wala. Wala.